Father Il, mga kaparian usab nato nga kanhay nangalagad sa itong parokya. Of course, we have here Father Toto and Father Bots, mga kaparian sa cathedral, sa Pachem, unya o sa pa may mga bisita natong pari, kinsa mga bisitang pari nga na din ni karon. Kaninyong tanan, good morning! Viva Santa Cruz! Happy Fiesta! Hatagan na ito ang tanan sa masipang sakpan. Una sa tanan, magpasalamat po ko sa mga kadakuan sa kapilya o sa parokya at idinet o mga kaubanan sa kinasing-kasing kung may nitong pag-imbitasyon. Kay sa una tigmisa mo po ko dinhin, no? Dugay mapunasan sa Cathedral 12 katuig o niya gimingaw na po ko ani sa kapilya nato dinhi sa Santa Cruz sa atong poblasyon 3. Unya, mura mamugin sa muto kadato tanahon. Mga sinaw na magmangawain at ang mga minister. So, salamat sa Diyos. Sa di pa kumuwali, lingiaw sana inyong tapat niya sabat na hoin na. My life is your life. My cross is your cross. My utang is your utang. Si Jamon mo istorya. Ijahay na tag-utang pa din, bahala na ng utang. Mga igsoon, gabasa ko gabi isa sa kalibro, libro to sa professor ni Father Joy Joy na atong kina-Kusgang Chancellor sa Tagbilaran. Libro sa ilang maestro kaniadto sa San Jose Seminary, si Professor Neil Guillimet. Nanindot kay sa pamalandong sa atong kapistahan karon sa Santa Cruz de Exaltación. Ingon si Father Guillimet nga, duhaday kuno kakusog. There are two powers nga atong makita o ato nga maangkon diha sa pagsudong nato sa balaan nga cross. Timanan nato ni kay dindot pa ni nga pamalandong sa atong kinabuhi. Inigsudong kuno nato sa Santa Cruz. Ingon si Father Guillimet, ang una kuno nga power o gahom or kusog nga ato nga mahinumduman o masudong o maangkon ang gahom o kusog sa pagsagubang. Sabot mo pagsagubang? Ati Alit, tiwang naman ni gamay. Ma'am Los, sabot mo pagsagubang? Sagubangan ay mo problema. Sabot mo pagsagubang? Sa may pagsagubang? Pag-atubang. So, naghana og mga related terms, no? Primero, pagsagubang, na ay gitawag og pag-atubang, na ay gitawag og pag-asdang, na po'y gitawag og pagdasdas, na po'y gitawag og pagharong. Nindutan ni Pinisaya, no? Gamitan ng Johnny kay mga uhata, mawa na po ni. Kisa ba estudyante wisdom, rumiyog padar, di na siya mo sagubang o problema. Diyan mo na. Pagharong, harang kay kuraw mo na. Pagharong, pag-asdang, pagdasdas, pagsagubang o pag-atubang. Ingon si Father Guillimet, umutanaw kuno ta sa cross, di pahinumduman kita sa kusog sa pagsagubang. Samay sagubangon pa din. Daghan. Tanawan ang isang bulsa o daghan pa ba mong sagubangon no? Sa kinabuhi. No? Daghan kadto tag sagubangon sa atong kinabuhi. Magkaanam tag kaedad pananglitan ang atong sakit. Physical and mental challenges. Magkaanam tag kaludya. Magkaanam tag kalimtanon. Magkaanam taog kaway kusog. Mao bitaw na mag-anam tag kaedad magbasto na ta. Karong tuiga ba ako smiling o tanaw mo na smiling bitaw ko tanaw mo katawa gani ko sa kakura usa. Pero kay ba mo daghan kong gisagubang nga mga health challenges. Karon tuiga na ningil na naho akong diabetes. Kay 2015 pa magunday diabetes no kauban mi padabot sa cathedral diha ako diabetes. Unya karong tuiga murag matahin sugod na jud paningil akong diabetes. Mao ta na murag kanunay no kumukumpisal ron. Murag binaw ang buwan no kumukumpisal. Kaya nga no, palitan karong tuiga, atong Pebrero, na operahan naman kung duha ka mata. Diabetic retinopathy. Kaya bitong taas imong sugar mo inflame imong mga ugat sa mata nga makasapaw sa imong pananaw.
Tumantay ko, tumiyagin December, kami sa Digalyo ko, mag-andana-andana naman ang kanang mga gabay, ingon na, murag ang usa kalina matulo. O niya, murag kana sa magaw ba? Giagwanta to daho, mga duhang buwan. Balibo ko kay, o magmisa ko, dyan batalon, gagwapa, tinggal man po ng mata. Tinaw, hindi ka magmisa ko giyot, ha? Sa magmisa po kung CWL o kanang may Holy Face o mga idara, hanap-hanap naman. Matang yung padoktor sa Juanin. Padoktor sa Juanin. Kiupirahan kong Dr. San Juan sa ACE o mata, duha ka mata, laser. Tungkol sa diabetes nga si Dr. San Juan. So, Borabuyag, 150,000 po. Ang gina si Dok, pahanjo ako lagi libre blisingan ni mong clinic. Ipahanjo ko 40,000. Nagabayad ko 110. Matang tanan hong minisahag minatay ego ra po gipaubirag mata. Matang gani hinupaw dito sa mga kaan. Nag-asa ko abot og misag minatay. Ego ra po gipaubirag mata. Unsa atong karon 3 weeks ago gidugangan na po sa doktor ahong tambaw o telmisartan. Kaya na high blood na po ko. So gamintin kong sugar, gamintin pa kong kolesterol, gamintin pa kong high uric acid, gidugangan na po telmisartan kay taas na ahong BP, kay mukusog mo di corona basta diabetic ta. Ano pag June, dito na po ko sa Cebu, Yosemite, kaya mura mo kong feeling na mura ko gitook. Abi ko gitiawan ko ba? Kaya mura gitook ko. Pagkaton ho na natin po ko'y diferensya sa heart. Maunang, di na ko usahin mo tugaan ni Doktor. Dok, kumusta paler? Kay kada tugaan, resita man. Ang sakit akong pangijuran, Dok. Sakit akong hawak, dugang na kong resita. Adi ko mo tugaan. Una ko'y bati-bation. Okay, so ko, Dok. Okay, ako, Dok. Makudyapan ako, nagdugang resita. O gani karon mga buwan na ni kape ng himos balilihan ini kuli na magabi kay kana bitang na ko diferensya sa kasing-kasing mahadlok kog di ko kamata mo nang kara gabi karon mauli ko sa balilihan di pa ko batog gawas na magampo magsuot sa kog brief nga kinaputian kanang handful nga jamo joy mansa kanang way sami-sami kay mahadlok ko ini gabuntag tuwa na ko sa morgue sa St. Peter nga paok mag-brief sa una kay kisa magimutanaw mag-brief man no? Paok kong brief karon palit sa kog isuot sa kog brief nga hipo sa itlog kay aron kanang mamatay ko kalit ini kabuntay kay na heart attack at least sa morgue sa St. Peter puti kog brief tinuod bitaw daghan kog mga kahadlok pero sa man ni kinahanglan man natong sagubangon kisa mo gay gusto ma-high blood kisa may gusto ma-diabetic kinsa may gusto nga mag-agwanta og sakit nga muna-munang mahala ang gasto. Pero unsaon mga niaman? Ang gahom sa cross kuno ingon si Father Guillermet, ang gahom sa pagsagubang. Pagsagubang. Mga samay mga sagubangono naturon. Dangop sa cross sa Ginoo. Aron makasagubang kita, makaharong kita sa mga pasanunon anang kinabuhian. Ikaduha nga sa gubangono na to, kini nga itong mga kalisdanan, mugna sa atong ekonomikanhon nga kahimtang. Ako sa gamay pa ko, tinuod, usa sa mga kalipay na ho kanang dadon kog tabo sa Tikiran, kanang Domingo. Kay piskay magunin dadon kag tabo, wa pa may mall, wa pa mga online orders. Kanang mo kujog kag merkado piskay kay makakaon kag sopas. Makakaon kag pahan, di ba? Kamo taga gikag lungsod ani makapanabo mo sa una. Kalipay na mo ni nanay sa una, kini ra magkapalit og upat ka butang. Makapalit og asin, makapalit og buwad, makapalit og ginamos, o makapalit og gas. Kanang gas kay kamo may kuryente. Kanang upat og naa na mura kompleto na mo si mana. Di man palit bugas kay na may mais. To may tik-tik og toy binlod nga makabagagi ini kaon na to. Asin, buwad, ginamos, o gas. Mo bitaw karon di ka kumukaon og gananay ginamo muna sa mi pobriha jud. Di ka kumukaon og ginamos bitaw gikan sa merkado. Kay hinumdum ko sa una diha mo ko iyaan sa unang Malaysia ginamos. Danay butangan naghalin ani murag ipron bitaw duha ka compartment, kwartang papel o kwartang sinsiyo are.
Ini panukli na po to sa plangganita, plangganon gamay nga hunawanan. So ini kaito matuhunawanan kay itapo maburito sa ginamo sa tumi. Magdugang sa una, kaya naghamon po yung pagkapinig una. So, matang na. Muna karon sa balihan, di ka sa kumukao, ginamos nga kanang di ginama. Kaysa una, ini kaitong sa hunawanan, itsa po man itong say nga na itong ginamos, na istrikto, bitaw nga sigag mata nga, musipa po, inipaak na ito ng lingkod. Kining mga pasanunon sa kinabuhi, daghan. Daghan kaso kita o mga pasanunon. Pero mo tanaw kuno ta sa gahom sa cross na ang kusog sa pagsaguban. Ayan. Kamo maginikanan din yung anak sige pangadyo kwarta sa gubangono na. Kana yung bana nga di na mudog ninyo. So sa gubangono na pag-aso makasapot ra ba na? May bana bitag sa Ginoo sa ni mugdo-do sa mga di na mo tambid, di na mo tanday sus. Lami ipamuak o plato inigabunta. Kabantay mo ana. Dapat ito sa kasawa nga problema si sa kaaso kay isang bana lagi. Maragwa na mo angay ni siya. Kaya mahatag mapag-sweldo pero hindi na mo lambing ni siya ba? Na mo uli niya. Tinga si siya kada 15 na so 15-30 dugay mamuuli sa ilan isang gihupaan. Matay kay mo adto mo na sa beer house. Adto magsayaw-sayaw dito, maglingaw-lingaw sa mga babae nga bubuglo pa. Char, ito dito. Di nga siya, di ni mahimog ang bugnoon. Kay bugnoon ako na mo, layas o dyan ni, sana may mong kanoon. Huwag ko ko'y trabaho. Isa kasawa ko, isa na babae, na kung siya. Di ni mahimog og dasmagan. Kinahanglan ang approach proactive. Unsa man ang proactive di, ang lalison. Pero di po mahimo nga magpadazon siya nga kada 15-30 dugay mo uli kay isang sweldo makuhaan asa na magpara pamilya. Isang hitabo gibuhat ni siya proactive isang approach di man siya mamugno kay jagbijaan siya sana may saligan larga siya sa Manila. Nangita siya nindot nga beautician kay puryabuyag isang hawa kay mura pagkakasya sa dibdib muna po din taon yung proactive approach, larga sa Manila, hire sa beautician, ito mura pa belo siguro to. Yung, kanang, ma'am, himuha dyan kung kinagwapahan, ano di na mangitag lain na hambana. Ingon agana. Kung sa may mong gusto, package sa baning ato, package sa baning ato, ma'am. Yung, basta bisag kung sa bayran, kanahaw, basta kay lami ko. 400,000 ma'am, tanan. Sa may coverage ng 400,000. Primero, atong palamion ni imong mata. Ipasakan na to ni imong kilay aron mura kag iring nga kusog manukong. Na kining atong mata, imong mata butangan na to contact lens nga green. Aron labi katanawon mo gabi. Na mura kag baka nga nakabuhi. O na kining imong dughan kay gamay man mura ra magkaugo. Ato ning padakon. Ato ning patugon, ato ning injeksyonan og silikon. Na kini imong buhok ato ning ipa-straight nga murag ipa-relax o ipalami jud ipabulaw nato nga kanang iniglingi nimo kanang murag di na mo kusog nimo imong buhok kinalamian na siya kaadyo na siya ipa-bleach na to ni imong panit nga murag na kag engkantada tanawon so dugay mausa ka buwan nga gi-process ang iyang beauty care pag uli ni siya gitunong siya tinsweldo siya bana pizza 30 Diretso siya sa bar o sa beer house na suki sa isang bana. Sa Diyos siya hingabot alas 4 pa, galingkod-lingkod na siya. Mga liseng komedya, diha ng isang bana. Wa na kailan ni siya. Kaya umay siya mutong agikan sa Manila. Ga number 4, siya nga ka na murag pencil cut na makita. So siya, Sir, good afternoon, sir. Murag wa managad isang bana, isang tiarag kanahan. So pag mura magwa mo tagad dahangan-dahangan mo isang bana kay nangita dito sa lain nga suki no. Yung sir, could you be my date tonight? Yung sir, wa ka gwapahin ako. Ingon pag isang bana. Oh, gwapa mo pug gaday pero mura magagnaw sa asawa. Pasti mga kuros sa atong kinabuhi. Sa gubangan na aron malig-on kuno ta power of the cross. Ikaduha og katapusan. Ingon si Father Guillermo,
Ang ikaduhang kusog o gahom sa kuros, gawa sa pagsagubang o paglahutay, gawa sa pagsagubang o pagharong, ang gahom o kusog sa paglahutay. Si Jesus kuno, gitapos niya iyang misyon. Gikan sa iyang pagkahimugso hangtod sa katapusang gutlo nga miingon sa amahan, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Gihuman niya og hangtod nga nabanhaw nahuman ang iyang misyon og hingingon siya mission accomplished. Matag panahon di kuno mutan-aw tag cross kay pahinumduman kita nga human na nang unsay mga nasugdan nato. Kay si Jesus mission accomplished. Agwanta jud og lakutay. Mga ako malipay bitaw ko magkakitag magtiazon nga tiguwang nag-holding hands. Kamo mga magtiazon bisag tiguwang na mo asa mo miyon og nilad pa der law ayan na magkakos-gakos maghagwa-hagwa nga tiguwang lami hinuon. Aron makahatag og maayong paligingnan. Masangayan pong mag-holding hands mga magtiayon nga tiguwang kaysa mga uyab pa nga way kasal. Kay legit ng inyo. Scam pa man itong uyab. Scam pa to. Legit ng inyo. Kay matag panahon nga maggulitanay mo kamot, mag-agbay-agbay mo in public, yung nga tiguwa mo magtiayon, gapahinumdo mo sa Ginoo nga niya sa among katiguangon, na ning kamot may makahuman sa among misyon. Amen. So mga tiguang magtiayon na ni sugod o hapon atong Plaza Rizal. Pag lips to lips, magong plaza. Tanawon ito, di ba mo, labukan o sa lampastik. Yun na. Ako gani, malipay ko pare sa una, na, sa both caretaker, man sa mga paring tiguang na mo sa katedral. Bisag sungugan ko sa una nila nga pada titong, pada wiwit. Pero makakita kag pare, kamo, di na ba mumangay pare nga tiguang, kay bawo ko, magyaw-yaw na uman sa katedral, tiguang, ipamisa pa rin sa aman dahil mo. Pero makakita gani mo pare nga tiguang nga gamisa, ihemplo na unsa ang paglakutay. Nga sa ilang kinabuhi, mission accomplished. Bisag pijod na ang gamisa. Bisag microphone ay nasaka, di nakalis, pero di mailhan na o paglakutay. May pari sa una sa inabangga, di ko musulti, kaila mo, ani namatay na. Kining tiguang itong taro, lain naman usay na itong kabuhi. Gamisa itong may rest in peace. Gamisa itong to si Padre pag ang Ginoo manaka ninyo. Paris aid ba to kana mga adyo may ginaba. Ako ay nasa dito. Pag humambra galain isang kuto-kuto. Unsa wa ja ingon kalis ingon og pag rosaryo sa mo kay sugo sa lawas. Pinunang si Dagmisa English mo unit sa padog ibayaw ang imong kasing-kasing isa ka kay kalibangon gud taon. Kay tiguang na ba taon. So pagbalik dugay mga 20 minutes. Pagbalik ni Jagi human sa misa, jamo joy nangalawat itaw sa pamilya. Gika na lipat. Pero importante ang paglahutay. Sa mangga po sa una, no? Kanang mangga di pa na parokya. No? Di pa na parokya. Mo nang allergic kung karon og lapel. Kanang nailapil bitaw na misa na i-off ani na barag kwadrado isok-sok ani mo may hang bakos. Kaya kato si Monsignor ito namatay na po niya. Misa siya peligro mo guning lapil og di off. Kanang di off kay matsumpay man sa trumpa. Ato ka pa na riyo ba? Na pagmisa ni Monsignor sige po pangunguto mga sakrista kolekta regele. Di pag humagmisa kabilya pa na mangga. Pag-exit niya dito siya gingon to ijang driver ug sakrista sa tingan ato. Siguro ang hipos ng kolekta bahala ng watermelon. Siguro ang hipos ng kolekta bahala ng watermelon. Lanog dito sa trumpa. Tibok baryo nakadungog. Ipahipos ng kolekta bahala ko ng watermelon. Pero bahala ngayon na simbolo na sa paglahutan. So karon sa katapusan, sa debosyon nato sa Santa Cruz de Exaltación. Ipahinumduman kita, according to Father Neil Guillemette, sa duha kagahom sa cross, nga maato po o mulahutay kita. Primero, ang kusog sa pagsaguban. Sagubangon itaw nato atong mga kalisdahanan. Bahalag asa tataman. O ikaduha, kinahanglan nga moingon po ta, o Lord, mission accomplished. Natapos na, consumatum est. Lahutay o agwanta, plus pagsaguban, maunay gitawag og kaluwasan.
Dahil ko na ito atong Ginoong Kristo nga namatay sa krus alang sa atong kaluwasan. Happy Fiesta natong tanan.